Ita ni gwapo tay. Nesunod sa napinangapit Dubai. Ako ra giwakli. Oh my God. Do. Problema do yung gagnaw do. Pito-pito ko ginamataw do. Ang nagkakaw supos kapok. Do, problema do kay do eh. Ano man ni do? Sa kadagan sa babae sa kalibutan do. Wa dyan na ibo ganing naong nga do. Yun. O, bisag ang naong sa babae do. Mura kipi-kipi. Wa dyan na ibo ganing naong nga do. Wala ko. Oh my God. O sa mga paagi, magwapo ko do. Ah, sulpad yung mga problema do. Ah, sure ka do eh. Nakailag ko tigritoki do. Tigritoki sa ang pangalan do kasi dok ungat. Tigritoki na sa patay do. Si Paco ka dia. Si pagtunay mo sa kong napatay. At dili ko do. Si Kwan ko si dok ungat. Tigritoki sa patay o tigritoki po sa buhi. Oh my God. Do, o anan, ondo. Nya taga man na siya saan siya dapitan na puyo. Nana siya dito do. Dito. Ay sus kay mo. Kung para dia duol ra dia nya tutuon. Duol ka na dia do na. Dia dapitan. Dapitan do. Murag mo na ni do. Ha? Mao ni dito. Wait do. Usa ni do. Sitio Butigol Barangay Butod. Asa may pita do? Liwag lugar agad. Agi do. Magkaron pa jud kadungog ka ng lugar. Karon bisa kadung. Karon pa jud. Ay na atong ako ngi punta do. Ato itong karon kay magbartuki na ko parang gwapo na ko. Amo na ni do. Kilo mo na ni do. Oh, tuka na do. Signa ba si Dok Ungar? Hello? Na? Amo mo maglitaw do. Aw, anya do mo. Nauna ko do kay napo ko tukwayon. Baka nga bungi. Oh, sige do. Upload din yung partukin ako. Dok Ungar. Ayo. Yes, Daddy? Kongar. Miss, come in. Oh, What's your problem? ay ka na magpartuki ta ko dok ba? Alam ko, it's okay, Eka. Partuki to dok. Kay Sige, come in. Sige dok. Ay, kanang dok. Kukuha ta ko dok ba sanay? Sana dok kanang magpartuki ko dok. Sus, sa kidagan sa babae dok wadyo na ibugan dok. Abante, sa gagawang good. Ay, sa gagwapo. Ay, nagilong, may mura magbungas kamatis. Pero kung ari ka na ko, dali, ari ka nang sulpan yung problema. Salamat, kidok. Ako sa kong gamit, ako tawag doon si Bonje. Si Bunji. Aligod ko sa mga gamit, Bonje. Kaya na natin paritoki. Dali, Bonje, aligod ko ha. Oh dok. Asa ni nakukutang dok? Yara lang. Sige, ada sa rito. Ari ka, bakit ari ka sa akong lingkuran? Ay, dok, sa man yung istorya dok, ano naman na is? Basta mag-English na gina siya, yes. Bisaya pa rin yung istorya na. Basta batang nga na mag-ace English niya siya. Dali, come. Abang sudya lang yung pag-retsoki. Gamay lagi ko lang si mong nang maibog na ang libat sa imuha. So nga lang, libat dok, kay maibog dok. Atas so natin mong suwang murag butig nga nanay. Oh my God. Kuning sudlan. Dok, ko sa mga dok. Ay, sabas sa kanya. Dok! Dok! Agay! Agay dok! Agay! Agay, dok, Damay lang. Gamay lang kay dok. Panipsan ng orlo. Kanya na kami. Tabla dok! Hey. Agay! Napagyo dok! Ang ilong nga itong taurin ng bodi. Unsa? Agay dok! Oh, agay! Oh! Agay! Agay! Gutaw ka lagi. Ajak kita dok! Ako na. Napagyo dok! Kani. Totoo na naman. Taura itong board. Ano yung nangipo na? Agay! Busy ka naman. Agay! Ano ka ba? Poy, Lord. Sinulo. Ato wala nasa. Napagyo dok! Kani mong ala. Sama ni mong na. Uy, mura may bangguran sa mais. Lahat kami siya gamitin na niya. Sinaw. Okay. Ala, gapuwa ta.
Saan, Dok? Gwapo na ko, Dok. Wah, gwapo lagi yo. Lah, gwapo betul. Gwapo na ko, Dok. Uy, lah, nana yung maibog nimo. Ang kanang butang, kita na. Maibog na si mo. Okay, Dok. Ano mo, Dok? ako na si kita orang og bulke mo ni para panindot sa naong ba. Wala. Dok. Ultimo amang lagi, maibog na si mo. Baka sulti ti. Muy ni manguyam. Dok. Ang lagi, maibog na si mo. Ultimo bungi, maglaway ba. Lagi. Dok. Awa, ipakita o. Tanawa sa amin. Nasaan, Dok? Nasaan, Dok? Ano ako magawa mo? Ama yan? Ako gwapo na nimo. Asa ka ta? Bagay na. Pati.